Ay, ay. Ang gatawa na ay. Tanaw nga rin ko pag ko kalakaw, nagkupuhupo na. Panin-ari ka maayo eh. Hupo-hupo ka niyang buangak ha. Nagtuo ka kubantay ni mo. Tagam kita ron. Sana all. Dito na nga yun. Gwapo yun. At bisita ko manilid. Pero ang problema, si Tutong Tugsok, grabe, istriktuha yun. Hasta niyang mama, si Linmi TV. Grabe, mga istriktaha o istriktuha ni mga ginikanan ni Manilin. Ay, pero wise gutang pagkatao. Siyempre, ngita tagpaagi ba? Para baka lugar ta karon oh. Wan-uwan. Ting tugnaw. Lami ki ihumol og init-init. Yep. Aka ni ron. Kinis Manilin, kamao man sa nimo nagpalugar ba? Ah, ariol ko sila ha. Ay, asa naman akong uyab. Uy, sus. Ano siya, mag-aresiya kay mag... Painit ko ng duwa kay bugnak yung panahon, tinguan. Grabe, grabe siksiha gid mo oy. Pulis man jud na kasi kada na kung dili ko sexy. Kati mong mama papa ba Tutong Tugsok ba og si Linmi TV ba? Nasa sud. Oh no! Istriktuha sa nila istriktaha oy so. Ito di eh, dili man gud. Okay lang sa mama magpapa gud. Naa man ka sila diha. Ari ta sa gingan. Ayaw, oy, basa diha, mauwanan ta. Basa mo gyapon magbasa Mauwanan kita. ka ng subawan ta. Ito lang sa sud. Huli ka haya. Magaling kang Sud? kupal Sa sud ka. balay ba? May dito kay sirado. Ah, sige sige nga. Naa man sila. Huli ka haya. Ah, sige nga. Ah, sige, mag-ukoy-ukoy lang ko kung lakaw na imong mama papa. Usa ko mosod. Ah, basta. Ya, ako sa nasudlon. O, so dapat alerto jud ka aron iglakaw isibat nila. Oh, na. Ang gadayon. Ano, Jesus? Hmm? Sige, ay, makiganahan. Ah, kini ka putahan. Sa magkasaba ba nimo? Kanang pa. Wala mo'y buhaton ni mama ron, di mo manglakaw. Alang magmagkamang may mulakaw gid mi kay. Supo kay kapag di ba kung kuan ba wala ba mong lakton basta naamo ko sa lakton or paliton kay tigaan ka magpampalit. Sus nimo, be. Gaya tap ka papalit be. Naam ka ka. Sa asang tubag. Sus. Ari ari. Ingna nang imong inahan. Maali ra gud ma. Ma, Dali, kay may kay nabutan ni imong anak ron. kitigaan ako si Papa og Talagsaon ra kayo ang iyang gihatag ko. Kana, oh, ikaw pati yung hangula nimo bisig kwarta imong kanon. Wala mo ganahan ko nun ba? Basta na mo ganahan paliton. Pwede mo moadto sa dito kada sa tindahan. Magaling kang Magpabukla kupal na mo ka. dito ba? Oh, Kay bulong. tagsarabi ako ha, tagsarabi ako mga libre ninyo. Ano may mong anak? Sa dinay sa tanan yan tulad sa tuyo. Sige. Ang tinuod, mga to sa mesa ila ni lola nimo kay nami atuon. Oh, sige Hmm, kana. kay di mi kalugar di samo kay ka adto mi dito mag-spring hoy. Sige, Sige. sige. Amping mo pa. Amping ma. Bye-bye. Ikaw, amping, amping, listo ka diri. Bukan naman ako kanang imong uyab. Pertig yung kamera bantayan. Kitan gaya na ako. Ang good. Sus, ay, Basta- wala, wala dire. Kanang ilong nimo bisuon ko ginang ilong nimo basag Ano? bubuang ka. Panira diya tarong panira. Panira diya. Ako, lagi, ako'y bahala. Ikaw tayo bahala bitaw. Bye-bye, bye-bye pa. Panira na diya. Oh, lagi. Sini na na ulag eh. Wala ko, lagi. Papagay ka ng lakaw, gani. Pida, supakiro gini naka na Sige, ako isulado lagi. Ayun eh. Day, day, siguro day. Day, pag sige, li, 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 ka kay lamok niya. Anak siya. Itudo ko si mong anak. Talag sa na kayo. Nganong ingon-ingon man siya nga. Tagaan kay kwarta. Oh, gitagaan, gid ka. Tagaan ko ng kwarta. Oy. Di, adali, usap kay kita ako sa kanya. Tagmo mo nga. Sige, sige. Mo niya gabi. Iya, ako siya. Atuon ato iyang, ato to siya. Iyang lola. Niya. Ikanay ako sa palit ano ni. Di na ayo ni kay talag sa ka. Ay, uya. Na, kato na bang uyab niya? Sus, kato si Boy Palpak. Di ko, ganahan na to. Basta ko ito, yung mamisita diri kay... Sus, Palpak sa na ba kayo itong naong ang ngan palanggaan! Palpak na! Sus, sambutan pa sa Sige, itsura, paniti. puro santang. Panit, panit iha, panit iha. Ako rin mo lahos dito. Oh, maguwang na ko sa kalimusan na ito niya kagwapo eh. Sus, ni agni mo. Nga, ang yara ko. Dan, tanim. Ako nang biyaan diha. Mura usa. Dekado. Ay ay. Buang gatuwa na ay. Tanaw nga rin ko pag ko kalakaw ng kupo-hupo na. Panin-ari ka maayo eh. Hupo-hupo ka niyang buangak ha? Nagtuo ka ko, kubantay ni mo? Tagam kita ron. Uy. Oh no. Tingnan mo na. Dali lang ko na balik. Wala ko, kita ko ganun, naghupo-hupo, magkaibaw na ko. Ikaw na. Tago ya. Oh no! Patagmon ko ni, patagmon ko ni uyab nimo nga. Anong uyaban nimo? Muy klaro karon ka lang. Ginagawa mo. Tuo siguro na siya. Wa, bantay na. Ya, ta eh paglangas ya, langas gani karon. Simplang iga na karon. Mun ang buhaton mo. Siguro sa pastaran. Tarong panisip. Parang inong yun, babae. Ako dyan na. Minaw yun. Nilakaw naman yung mga ginikanan nga. Istriktang-istrikto. Ay, Jesus, kataas buhok sa kumain siya. Ayaw, di ma. Sus, my love, medyo wala na yung mga baba. Uy, isa may love. Nanambok lagi karon. Sus, kaon mo ko. Kabudlong mo nga. Nitambok ko may love. Ay, sige. Atol sudan. Atol sudan. Sugdan! Mao di ay na. Imo na may palipaton. Unya ikaw palpaka ka. Ikaw may tiguong di sa kong anak. Nara kong anak ay, nang dara ay akong titaguan. Mao. Sige.